imong sugot o gani suot kay kung sa kuno mulahi kuno kasi ako kuno kira seksihan jud. Bitaw guys. Okay ra ba ni guys? Ara ni si Jang design sa una pa ni. Basura ni kas anja. Ay, ginoo ko sana nang Kari mong koy likod. Abaw, pa dito sabihin ko na sila. Takto na. Hamas si mong kuan. Ano hilak man? Kita istira. Apa? Okay. Ajun, dali papadyo. Ay, di mong maghilak man. Sayang ng luha, gabi pa nang hilak-hilak. WT may Sarap rong adlaw, March. Sarap saron March 12 na. Ay, 12 buhay na. 14. Siya guys, nana silang tanan naabot na ro dari ang mga kuan. Kan guys, ako mag dan ano ko magluto kay. Dahil nagluto si Jijin di ay. Hi guys. Manak og luto. Si Mama Ruby food kay duha tag kuan sila. Tagsa sila putahi guys ag ako kay ako may wa nagluto ako na lang kay malili. Reverse to na reverse to na kisi-kisinos. Panyo kay maligo kay pagwapan ako no. Suot ko saya ni kuan guys, Rami. Rami man siya nila. Yang sayang pinapikas dari skilid na. Ako sa manggawas guys, kay kaning dani baka tong giaptandas niya gina na may signal gamay. Ara na manggubuta kay ara na naghana. Pila ta nang hidagabi 16. Nja. Good morning. Yes, koy guys. Ato ba sa ko mo naman? Guys, sister-in-law Guys, dara guys. Ato ba nga ba? Guys, ara na dijang naku Good morning. Ginuutos koy. Uy, tapos riya dia. Opo. Ayun barit mo. Namaw na mo te? Wa pa, ay ka nahukad na. Da. Dadi ra kay mo ra gamang kinamuhuran di Sinday ko. Kara dala. Ani guys. Tagalog Silag Manila. Ay, Tagalog Sa Antipolo ni sila nagsuggest. Guys, ora nag-vlog guys, kaya nag-swila man. Wala, last ni mong upload. Ha? Katong pila na ka konos ko kuy guys, indak na buyog na. Guys, kagubot na guys, oh. Kailan ko dayo habog pa kasi imong mama. Wala, oy, gamay. Gamay, hindi ay. Diya guys, paano nagpangaan ni mga apo? May daghan man lagi may 5 ka size ni kabuok. Tanglad man. Ito ikaw kuno na, kitawag na kang nanay. Ikaw ba mo nakaon? Ano na naman sa kalanday? Kalan na lang pa. Ito guys. Dati mo ni si asawa ni Dodo guys ya. Ara mang bunso. Agila pag ilang kuan, ilang minuog sinabaw nga isda. Hinilaw, sinabaw. Okay, masarap din yan magluto. Oh, bini? Basta tihan sa dito. Tira. Ano gina? Saan na mo gi? Ako luto mo gata. Tanaw ko, kamong gayo. Awan, kubasa. Utan, sudanan ro pa niyo to. Ako koy, koy ko ba? Bulan basta koy. Nagubot na ko. Ba na ito, ba? Ha? Koy? Maglako ra ka koy? Wawan ko nung koy. Kamu na lang ito. Ika. Adi. Agbag ka tayo na hariya. Ayo, karakan na. Duha? Ikaw maglakor ka? Lakor ka ay. Nakakulong na kayo kisan. Mainit ko doy ko pa pa. Mura, mura malika kurenir taasa man kata. Pagsan vlog ko itong nadaon. Ito na lang daw naugi. Der. Ang parang good morning padong. Sabihin na lang good morning. Jen, agang i-charge Jen ha. Jen, agang i-charge Jen.
Ay, kung tama din sa taon. Uy, Kung cellphone din, namin. akang nanay pa, Jen. Magkakasang tayo. Ha? Si Mama Kimurag nakasawa ka magkano. Naghala din natin. Alam, Baligdahan. adi mo magsaba dito, ha? Kaya di windy dito. Ipon kay trabaho si Ate Rian. Hindi gabi man sa magtrabaho. Alam, maglakaw na ni. Kaya mangita migma. Hey guys. Sardiran. Nay! Ako sa mini. Ang ikaw na. Hoy, babay mo rin sa Ikaw, Koy, maglakaw ra ka, Koy. Ikaw naman. Lakaw ra ka. Lakaw kay arong malit. Buyang suko yan. Ako ang kuy-kuy na yun. Bye. Malaki kami yan. Nay, alisa ni Nay. Teme. Ale. Bye. Mag-start sa amin. Nay, bye-bye, Nay. Sige. Bye-bye, Tay. Bye. Ay guys, majong motor ba yung nangura bagkuan. Yun to. Ang mga taga Cebu dari wa, kami rin habilin kay ito nang itag kurinti. Dada ang bisita dia. Paon. Si ate. Hi. Ito na may dito na lang. Kadong tambal nga gag mama ito yung pampagana na gud. Isa. May dugtong nilang gag may nga tambal. Liya, ginuro to tatay. Ara pang biboda ni mura ra bag. Sus, murag karang may pis. Murag pa dong pista. Da. Sa may yung gibalik tayo nga. Tapok ng pag mga bagkas. Sabi sa tema ni tayo kasi makakita pa yung taon. Ipa yapon. Balat tingon la. Pila na ako ni tatay tanan? Pila na? Sa isip tanan? 50 na bitaw apilag kuan apos tuhod. Mga na siya magsungkod Sa na dyan atin, siya tamis? kaya dagan ng apos tuhod. Kasi Muslim? Bakit na makapanan ka? Marot na sa kamangka. Hi guys. Karon dai nagsukod ko sa ahang isunta ni sa kasal nya. Mazo na magkuan ni guys. Ahara ning tahi. Mazo naman og musugot agang anak dani kay ni sa di ko na ipasuon ni na kay di sa ganahan dani nga sa nina. Nya guys, ang ipatanaw nila sa ati og pwede na ba ni? Sukod ko sa ahang sa nina ahara ning tahi sa una guys. Wala na kanira ang isuot sa kasal ni Florami. Tanawa guys. Okay na ba kalin sa nina kanina isuo. Kaya di na tamo gasto, sayang po datang ipalit sa kasal ba pong isuot. Bitaw guys! Okay na ba ni guys? Ahara ni si Jang, design sa una pa ni. Masura ni kasal dyan. Dali, raka mata. Kasara bang pinisuo? Esther. Pwede nila isuo ka, kasi di mo po pumaso. Ate Esther. Ali, Day. Imugnaw si Kuya Lester, ate. Ali, day. Ano? Yan na guys. Katawa sa ate. Pili na nito eh. Nakasidning. Ani guys, saran na yung di nagino tapos kamalig. Hani humuwaglo rin kay kuan. Nangitom lagi na sa pagbagyo. Okay pa man daipod. Na. Saan na may usugot? Kung ako nagkortina. Siya ka ba ni Gadari? Tama ka pero blue na blue. Le! Mali! Anawas ako nung rin kamalikan sa nina. Napakita sa ngalits. Para lay pagkakuan kay dan mag di mo kutog kaniya ang isuot. Mamay ka. Ha. Magmamamiri, may ka. Ang isuot na. Ayan sa day. Magmamamiri, may ka. Mama Miri. Tos langit. Naitaw da nate? Kasi tao dia. Typhoon. Typhoon. Lele. Rita Typhoon. Lah ko nuliw kara ni na inag. Kara ni so. Ni is nansan di ko na sa masugot. Kay mo ko ng kurtina. Naita ka sabi ng gusto ko. Gusto mo makadito ko mo kuan mo. Gusto ko lang mo. Ansa ka? Ang hilak ko lang sa along. Hilak na pa sa along. Gabi pa man naghinilak. Ansa na si Za? Maminji man sining kuan. Maminji man sining mong tita. Anong maghilak-hilak man? Hilak sa ko na guys kay kasulan ng tita. Tama na. Sus, kagwapo ra ba ni hilak?
Ay, ginoo ko sana na. Kari mong koy likod. Abaw, pa dyan sabihin ko na sila. Takto na! Hamas si mong kuan! Anong hilak man? Kita istira. Apa? Okay. Pa dyan, dali, papa dyan. Ah, hindi mong maghilak man. Sayang ng luha. Gabi pa nang hilak-hilak. Ayun na. Ama, inday. Ope kasal guys, ang hinilakay na guys, sinuo ko. Diya guys, diya ang manghod guys, mao ni ang manghod guys nga manghod paninikuan, rubilin. Upata man sila kalaki guys, gipetan po sa pulo sa isang sa kaisong bunso katong bunso si Enrico. Diya guys, mao ni ang manghod sa guys. Mao ni guys, kani si Enrico, kani mao ni ag bunso ikaputin si Rami. Lami. Lami bitaw. Ada lupit. Lami. Dua ko no, kambal sila. Sana sama do kay palitan og imong kuya do. Tas Gabriel to lagi to. Mao lagi to sa nina. Tas nagbilaran sila. Gapon. Diyan panghilak ha kay nanabi nang gihilak. Ni na batos ate nga. Tanaw ko na siyang tatay nga butan na kanang ilang hatid ni Purami mo konso kuno si Jadi kuno sa makapagag mohilak so kuno si na kasi hinilakay dani. Asa kasi manghilak mo ha? Sig manghilak mo. Pag si ate kay mohilak mo kuno gisa kuno hilakan si tatay. Kaya na maghatid na kuno si Jas tatay sa ikakinsi. Ayun. Bintangan ala kay sukod. Init to daw. Agakay mong lululik si. Agaka. Lagi na pamunong tayo. Ito, ay bulang ito muna yung unahin si Jack. Ano mangga man aso ay? Makawala kay ligo. Waman. Ikaw unang ligo, sunod ako nimo. Ako sunod gud. Di kan ligo mo imo. Pero ang gamazag kilid. So kun may tanaw. Ang daki mo isa tanaw. Banganan. Banganan. Aw kanan buka ng bakos, magluto. Yan nga bakos karong ma kuan yan. Ay sa na. Isa pa. Kailangan na atong tanaw ning kami anong ning sukod. Diya guys, meron tayong vlog karon, abangin naman injong sa ninang nanay guys. Thank you for watching guys. God bless. Abangi agkasan po rami guys. Hapit